Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, ABS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Curabel Trading, Sally Marange, Etak Eatery, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Luis Cañete and Company, RC Daisy Gulusinda, Melton's Halo-Halo, Carmelita Mabini Flower Stall 148. Mayong adlaw nga Domingo sa tanan. Atong iapil ni ining santos nga misa nga atong tagsa-tagsa kakatuyuan o kining mosunod nga mga intensyon. Let us sing to every nation, great is our God and great. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. So sing, for we are God's people, for He has shown us His ways. He gathers us to His table. Sa ngalan samahan, sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Alang sa mga igsoon nga niya din hikaron, usab alang sa mga igsoon natong nagsimba diya sa natagsa sa telebisyon, lay pa itong mga igsoon nga masakiton, tigulang na. Atong mga igsoon nga nagsimba diya sa mga hospital, o karon naa sa mga laing lugar na nagkaulog sa healing sessions. Ang Ginoo manaakan ninyo. Pag-unta ang grasya ng inyong pangayo, kalinaw, gugma, kayuhan, madawat ninyo. Labi pa atong pangayoon ang grasya sa repentance of sa atong mga sala. No? Aron maandaw kita pagsaulog ng santos nga misa. Ginoo
nga kita sa Dios magagagahom sa tanan, pasilo ng atong mga sala, dadong ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga lahangin. Maya sa Diyos dito sa langit, kagawid sa iyang mga tao, dili sa iyo lang. Ginoong Diyos ng itong hari, Diyos sa mga magagagaw sa tanan. Nagsimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagdayeg kami kanimo, tungod sa imong himaya. Maya sa Diyos dito sa langit, Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalimot sa tuo sa Amahan, dawatan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit, na ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alam kuno, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diya sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Maya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Magagagawa magwalay katapusang Diyos. Ikaw nga mong gahamong lamdag. Ablihan mo mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kani mga malipayon. Utabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo pinagi sa mong Hesus Kristo imong anak. Nga buhig hari ubang kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Misulong ang mga Amalikanhon sa mga Israelita didto sa Rephidim. Si Moises miingon kang Josue, pagpilig pipila ka tawo ug pakig-away kamo ugma sa mga Amalikanhon. Magbarog ako sa tumoy sa bungtod nga magunit sa sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Gituman ni Josue ang gisugo ni Moises kaniya ug nakig-away sila sa mga Amalikanhon. Samtang si Moises, si Aaron ug si Hur niadto sa tumoy sa bungtod. Samtang giisa pa ni Moises ang iyang mga bukton, magpadayon og pagdaog ang mga Israelita. Apan, kung ipaubos niya ang iyang mga bukton, mudaog usab ang mga Amalikanhon. Sa dihang gikapuyan na ang mga bukton ni Moises, si Aaron ug si Hur nagkuhag bato aron palingkuron si Moises. Milingkod si Moises, samtang si Aaron ug si Hur nagbarog tupad kaniya.
aron pagsagang sa iyang mga bukton. Gigunita nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw ug gibuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amalekanhon. Ang pulong sa Ginoo. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Giyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran. Asa man nagikan ang hinabang alang kanato. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Dili unta siya mutugot nga ikaw madakinas. Dili unta siya makatagpilaw nga nagabantay kanimo. Sa tinuuray wala siya matagpilaw ni matulog. Ang magbalantay sa Israel. Ang Ginoo mangimong magbalantay. Ang Ginoo mao ang imong panalipod. Tupad siya kanimo sa imong kamot nga tuo. Ang adlaw dili makadaot kanimo sa adlaw, niyang bulan sa gabi. Ang Ginoo magbantay kanimo sa tanang dautan. Magbantay siya sa imong kinabuhi. Ang Ginoo magbantay sa imong pag-abot ug sa imong paggikan. Karon ug hangtod sa kahangturan. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo ug hugot mong gituhuan. Kay nakailak ka man sa nagtudlo kanimo niini ug nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata,
Nagbasa ka na sa balaang kasulatan, nga arang makahatag kanimog kaalam, nga maghatud ngadto sa kaluwasan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan, gisulat uban sa lamdag, gikan sa Dios, ug mapuslanon kini, alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhig matarong. Aron ang nag-alagad sa Dios, masangkap pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Awhagon ko ikaw atubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus, nga maoy maghukom sa tanang tawo, buhi kun patay. Nga tungod kay mibalik man siya, ug tungod sa iyang gingharian, pagkugi kanunay, pagwali sa mensahe. Daniha, badlunga, dasiga, ug tudlui nga mapailubon ang mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Unya gisuginlan ni Jesus kining gisugilo ni Jesus kining sambingaya aron pagtudlo na kinahanglan sila magampo ug dili gayud nila wad-on ang paglaom. Sa usa ka lungsod, dihay usa ka huwis nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. May usa sad ka byuda ni adtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi in taon ako, batok sa kong kaatbang. Sulod sa taas nga panahon, ang maghuhukong midumili pagtabang. Sa katapusan, mingon siya siyang kagalingon, bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios ni pagtahod sa tao. Apan tungod kay samok man kanako kining maong byuda. Paningkamutan ko nga makapanalipdan ang iyahang katungod. Kay kung dili ko kini buhaton, magsigi siya balik-balik hangtod kaopsan ako sa pailog. May padayon ng Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti ni adtong daotang huwes. Karon, dili ba ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugalingong katawhan na napakita kaniya sa adlaw ug sa gabi? Nagpakitabang kaniya? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo na maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan magakaplag bakaha ug pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa unya pag-abot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
pulong sa Ginoo. Dili gayud unta kita kinahanglan unta kita magampo ug dili gayud kita kawad-an og paglaom. Always pray and never lose heart. Kung ngano mga igsoon, to kay there is power in prayer, naay gahom sa pag-ampo. Kung mag-ampo ta, no? Mag-ampo mo, unsa man unsa posisyon sa inyong mga kamot normally, no? Sa gagmay nung nukos gamay pa ta, sa gamay pa ko, mag-ampo gani mga mga anak, close your hands, no? Pero sa kapare na ko, lain naman ang pag-ampo, raise your hands naman, lift up your hands. Puros ni maayo, puros ni maayong gesture sa pag-ampo, no? Puros ni ang kanang pag-ampo nga diin close your hands mo na gitutog private prayer na siya ba nga diin mo ba ka nang muhunong ka sa imong buluhaton haron nga kisulti ka sa Ginoo. Pero kini pag-ampo nga you lift up your hands, mga igsoon, usa di ka public prayer nga di nang pare nga mo isa siyang kamot timan nag-ampo siya alang sa katawhan o naa siya isang kamot, abling kamot, nagpakilimos sa Dios. Katabangan ang katawhan, tabangan ta. Ihata itong mga pangayo, mga pag-ampo. Nawa ta mahimo kundi tabangan niya. Ingon ni ana. O gani, kung namin naman sa unang pagbasa, matikon mo, makita ni mo na si Moises mo na iyang pag-ampo sa ilang pagkigubat nga to sa Amalekanhon, no? Ang katawhan ni Moises ay ilang kontra, ligon kayo, jud kayo, ligon. Pero ingon si Moises, sige, pagkigubat ka mo, pero ingon siya, ari ko sa bungtod, mintas naggubat ka mo, akong iisa ang akong kamot sa pag-ampo. Kasi po, mintas nag-isa iyang kamot sa pag-ampo, daog sila. Pero gikapoy na siya ang bukto ni huy-huy na, napildi sila. Mao nang itabangan siya sa iyang mga alalay in tao. Pag isa sa kaiyang mga bukton, o kung sinitabo, nidaog sila. Napakita ka na sa power of prayer. Power of prayer. Pabitaw ninyo ng Ginoo ba? Always pray and never lose heart. Kaya if you pray, mga ison, if you pray and you lose heart, you will give up yun. Maluya ka. But if you pray and never lose heart, gamhanan ka, ligon ka. Ngano? Tungod kay ang gahom sa Diyos na anaman nimo. God is in control. So powerful na. Yun. Gamhanan kay gahom na sa Diyos. But you pray. Sa St. John Vianney ba? Petron Tres mga pare. Sa iyang parokya, sa pagdas parokya niya ba, dunay dakong milagro kay di ka mga tao jutay, kinidaghan ng mga tao, kinidaghan ng kayong conversions, kayong confessions, murabag, diyan ang kasantos ba? Nagpangutanan siya nga, how did you do it? Naunsa man ni, unsay sekreto ni mo ni ini. Ibaw ka sa gilti ni St. John Vianney, ingon siya na, kana tudlo niya, na itiguang diha, nga kanunay nag-ampo kada adlaw, simba kada adlaw, nagluhod na, sa pagluhod niya ilaw sa giludhan ay asin. And she is praying for the parish. Uningon na Santos, kana siya mo hinungdan.
ang iyang pag-ampo mahinungdan sa conversion sa parokya. Si John Vianney ka na, iya ka nang gipaambit. Mao siya tabo ni Kuan, ni Santa Monica o San Agustin, no? San Agustin, badlungon juga ito, Santa Monica tabuutan kayo, adlo gabi na sigig tag-ampo, sus, way hunong, hilak tamos ginhawa. Nga ito siya ni St. Ambrose ba, ng obispo, no? Ng taon, tabangi ako, niningon sa Ambrose, ayaw ka bala ka Monica, kanang imong luha, nga sige nagbaha padong sa langit, abutan sa langit ang baha nga to. Ningon siya sana, o dili ka kabalibaran sa Ginoo to sa kadun imong pag-ampo. Power of kanang gitawtog persevering prayer. Ang gahom gayon. Sa akong experience mga iso, I don't know, naka-experience mo nini. Nga, kanong panahon des Cursilyo bitaw, no? Kaya mag-Cursilyo, na lectures, na magkang na. Pero while the seminar was going on, na diyang lecture, naagi na siya prayer group, gitawag nagpalangka, tas Blessed Sacrament, yung nag-ampong nagdupa. Mintas, nagpadayon ang lectures, na ay nagsakripisyo. Effective kayo. Diya sa healing ministry sa Pope Francis, Divine Mercy Communities, doon na like healing ministry. Doon na usa ka gifted nga tao, Julius. Naa siya, mag-healing siya. Kuningon siya, dili ako ang nag-heal yun, no? Tahas ko ni. Tahas. It's a gift nga naa niya. Pero, you know, sa proseso sa healing, ibaw ka, minta siya nag-physical healing, pero ang community yun, ang community is praying. Praying the Bible, singing songs, naagod ang prayer support, na ang power. And I am a witness to this. Kadaghang nangaayo. Hindi na katingad-an. Ako, I'll tell you, I don't know kung makalahutan ko sa makapare. No? I am already 43 years old in priesthood. Daghang problema, daghang yun. Nakalahutan ko, but usa lang kabutan siguro ko. Tungkol kay Dunay, daghang mga taong nag-ampo ka na ako. And they to always tell me, Father, Monsignor, we are praying for you, praying for you. Thank you very much. Og labaw nila ang lamig yung unang mag-ampo na ako yun, maogyod, ang akong mama yun. Si mama yun, biyata maka ito, tanang misa sa parokya, simbahan. Rosario, pastelan, perteng, busaryo, yun sige. Mata nyo, mga ano man ang gibuhat na nimo. Ibingon na siya nga, susdaghan man mo, kada misa, giangkon para sa tagsa ninyo. Ako nang ihatag para ninyo. Muna nga, I am very sure, nga siya nga nag-ampo alang kanamo, nako. Karon nga suwa sa langit na siya, nag-ampo siya alansad kanako. May suon, gamito na to ang gahom sa pag-ampo yun. Ganito ang gahom sa pag-ampo. Use this. No? Kay, the best thing nga imong ikahatag sa imong isikataw yun, mao nga to pray for them. I think to pray for them yun. And we need to pray. Naginahanglan tag pag-ampo. For example, mag-ampo ta alang sa mission, for example. Mission Sunday, maron. No? Oh, yes, may mutang muhatag tag financial support, ang unsa pa diha. Pero labaw sa nagyud ang pag-ampo. Because it's the power of the Lord that converts. Pag-ampo. We have to pray for our nation and town. Unsa na niya, itong kalibutan, itong nasod. We have to pray. Kung bitaw sa ang mga gabi sa Fatima, sa po niya, always pray the rosary, always pray the rosary, harunay kalinaw, kalinaw. So, makanunayon yun nga pag-ampo. Pero haimang gahom diha, mga isuon. Sa gospel, namin mo sa gospel, o sa po, ni Cristo sa Ebanghelyo, ang gahom na aba, nga tanawan ng babae, nga biyuda, mga nangayo o justisya sa huwis, nga way kahadlok sa Diyos sa tao, nga way kaluoy. Pero tungo siya makanunayo niya yung pangayo, pangaliya, nisugot na lang. Niya unsay po sa Ginoo. Ningon siya,
Kung kanang tao nga way kaluoy, naluoy na, ang Ginoo na bakang higugma ka nato. Kung kita manggunon ita pag-ampo niya, nga di ta niya tagaan, He will really give us. Ihatang niya jud ka nato ang atong ipangayo. Basta lang kita mula hutay. Muna, manisa, nagsulod, kanus aman ta makaingon nga, ang atong pag-ampo, persevering, nilahutay, dunay perseverance in prayer. Kana ba nga, mag-ampo ta, magrosaryo ta, magsimba ta, magduwina ta, hangtod nga atong ipangayo mahatag. That's persevering to. Labaw pa ni ana. Ang perseverance in prayer, no? Mao nga moampo ta, mo rosaryo ta, mo simba ta, bisag dili ihatag nga ato ang ipangayo. Mao na ito ang perseverance. Tuwa kay ang perseverance gud importante, mga isuon, dili kay ang ato ang paglahutay haron tayo makuha. Oh. Ang perseverance is faithfulness to the Lord. It's you, Lord, that I want. Oh. It's you, mo na importante. Ang atong pag-ampo, wala matubag tungod kay nakuha ang atong ipangayo. No. Ang pag-ampo na to, natubag na tungod kay because of our prayer, we could feel the presence of God in our life. Given or not given. Because ang purpose of prayer is to be close to the Lord. Close to, mauna siya pag-ampo. Di mauna yung pag-ampo, gagawin na when you persevere in the faithfulness of the Lord. Kaya pag-ampo, yung relationship na siya. Relationship ba? Sa Facebook, no? Ayun, sa may status niya sa Facebook, in relation. In relation. Uya ba? Lover ba? Friend ba? We are in relation with the Lord. He's our friend, He's our God, He's everything. Sa imong cellphone, be. Sa may status, sa imong cellphone, hay may ang sa may numbers Ginoo diha. Na nabutang siya sa emergency call. Namutawag lang ka kung ginahanglan. O nabutang siya sa frequent call. Kada frequent call ba bisag matuog ka, mapisgot diri mo asa dapita. Kay sige magstorya, sino na katulgon ka, natug ka, dayong tug, dayong mata, dayong tanan, mao man na imong frequent call, siya may imong contact. So God is like that. Siya. Prayer is this. Karang it's the Lord, no? Nga gitawag relation with the Lord. Muna nga ang perseverance in prayer is not dili na gitawag na to kanang lahutay haron ka makakuha og sa imong grasya. Kundi you perseverance in prayer is you have open ablihan imong kasing-kasing ngadto sa Dios. Gani ingong kaabli imong kasing-kasing nga ang pag-ampo mao na ang gitawag the quiet prayer of the heart. Now, mao ni siya timailan hilong nga pag-ampo diha sa imong kasing-kasing sa Dios. Hilong kaayo. Ingon nini sa parokya ang pare ni tingaba kay naagi tawo nga sige at subli sa sakrament ba. Kada adlaw. Natinga pare usa kay tuyo ang tawhana ba murag sige magyud. Ibutanan niya. Noy kanang unsa man gyud magsiya man ka sa prayer room, no? Buntag utok hapon. What? Unsa may istoryahan mo sa Ginoo sa man? Ningon ang tao nga wa mo istorya. Lingkod ko diri, asa sa diha, tan-aw ko ni, tan-aw sa nako, mura man na buhat na mo. Wow, istorya. It's just there. It's just quiet prayer of the heart. It's just there. It's just there. So perseverance in prayer, my friends, ingon di ini. Mao di ini kung ang Ginoo na kanimo, ug naa ka sa Ginoo usab. Naa ka sa Ginoo usab. Ug kinaam ka sa Ginoo sa diha. Mo ni metabo nimo. Kung the Lord is with you, there is power. Who could be against you? Kung ang Ginoo na anak kanimo, unsa may di mahimo des mong kinabuhi. Nothing is impossible. Never lose heart in prayer. There is power. Amen. Nagatuwa ko sa Dios, Ama magagagahon sa tanan. Mabuhat sa langit ug sa yuta.
Yesu Kristo, yung anak na bugtong Ginoon nato. Kanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yanag ni Maria nga Birhen. Sagay-sugo ni Poncio Pilato. Kinasan sa krus na matay gilubong. Mikonsad sa mga minatay. Katulog adlaw na banhaw. Misaka sa langit. Inigilinggo sa tuo sa Dios Amahan magagagahom sa tanan. Kaya dito mabalik siya arbahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo. At sa Iglesia Katolika. Kabitan sa mga santos. Kapasaluan sa mga sala. Pagabanhaw sa lawas. Kinabuhing dayon. Amen. Kinahanglan padayon kita mag-ampo o dili gayon kita kawan-an sa paglaom. Kaya ang Diyos maghukom dapig sa iyahang kaugalingong katawhan na napakitabang kaniya adlaw gabi. Dinasig niining pagtulunana sa tuong Ginoo. Padanga ta karon ang atoang mga pangamuyo ngadto sa amahan umingon kita, Amahan patalinghugi kami. Ngang atong Santo Papa ug mga kaobispuhan magsangyaw sa mensahe, manghimakak ug magsaway sa sayop, ug magtudlo sa pagkamasinugtanon, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga naa sa gahom, mamati sa hilak sa mga kabus ug mga sinalikway, ilabi na ni adtong mga nakasinati sa problema sa droga, magampo kita sa Ginoo. Ngang mga maghuhukom ug mga manlalaban, magiyahan sa Dios nun ug kinayanhong balaod, ug sa ingon maghukom sa walay pagpinig, magampo kita sa Ginoo. Ngang atong kaugalingong pagampo, mamahimong yano ug makanunayon sa pagdaig sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ngang sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na unta sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ngang tanang nagpaambit sa ilang mga panahon, ug material nga tabang alang sa kalampusan nining TV Mass, makadawat unta sa walay kinutuban nga gasa, gikan sa langit nung Amahan, magampo kita sa Ginoo. Nga sa Desyembre 8, 2016, iampo na sa tanang katawhang Pilipino ang bugos nga paghalad ngadto ni Jesus pinaagi ni Maria, magampo kita sa Ginoo. Ngang tanang mga nangamatay, mahinluan na diha sa kangayan ug kaluoy ni Hesukristo, magampo kita sa Ginoo. Nagagahom nga Dios maghuhukom sa buhi ug sa mga patay, dawata mga pagampo nga among ipayaw nganha kanimo, uban sa kaluoy nga imong ipadayag diha sa nagbasan nga kasing-kasing sa imong anak nga nagpuyog naghari hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, mag-ampo kita kining sakripisyo. Dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. O Ginoong Diyos, gamahanan nga walay ingon, ang mga gasa nga mong gihalad, makapadangat unta ka namo sa mugong magpasaylo. Magahatag ka ng mos kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibok na mong kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunhag magkagagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay og sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay siya tungod sa kaluoy sa kasipanan sa katawhan, napakatakos pa pagkatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya, gikan sa kamatayong dayon. Ug siyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamos kinabuhing walay katapusan. Uban kanimo hangtod sa kahangturan, ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way hunong nga pag-awi. Santos, gay ko ginutuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mong espiritu ro pagsantos ng mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipikas, ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon. Dawatakin ninyo nga tanan og kanaan. Kay kini mo nga kung lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanino pag-usap, mihatag nilingat to sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini, Panginom ka mga tanan gikan ni ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kaniyang paghandong kanakon. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay,
handos nga matayon pagkabanahon ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning paans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo to kay imo kaming giisip nga ngayon nga moatubag mo alagad kanimo. Himo kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinulumigin mong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among Obispo sa tanang mga pare. Hinulumigin sa mga igsuong nangamatay, malaong mabanhaw sila tanang nangamatay. Pero sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himo kami ang ayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, mga santos, ubang kanila amo kang daygo na mukang himayaon, pinaagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kaniya magagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampong kita sa amahan itong gamito ng mga pulong gitudos ng manunubos. Kami ginuy mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, malayo sa nang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Sa Kristo ng mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanaw ang mga salak rin pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababot na hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Pakita itong panaginig sa unay. Peace be with you. Sa mga kasalanan sa
Nahibaling ko rin sa Diyos, nagawag tang salas kalibutan, mula kitong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Lawas nagkisapan ang pagkakita ko na sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Ginoo kini Eucharistia magtabang unta kanamos magkanunayon kanimo. Ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhing walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, hidawat sa imong anak, ang kasagit o kamatayon sa krus, para itudlo ang bertud sa pailob, diyas kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa mga masakiton. Hinawag na nag-antos tungod sa sakit ug balatian, magkaambong gipili siya, pero mahimong santos. Ang iyang kasakit, mahiuso sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Giniso Kristo, imong anak, nga buhig hari ubang kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Atong pasalamat sa tuang choir, Sons of Mary, ato ang pilgrims, promoters of the total consecration of Jesus through Mary, daughters of Mary Immaculate, led by Lily Martin and Teresita Fojas. There. The Pauline Cooperators, Percy Obando and Teresita Fojas, APC Beth Erasca, and APC Jane Duarte. Greetings to our two YouTube viewers, no? Jane Bacalia from El Monte, California, USA. Rose Davis from San Diego. Divina Albano from Canada. Lorraine Infante from Australia. Krishna from LA. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dali niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. We have been searching, yearning to find you, lost without your love. We look for your face, seeking out true joy, found in your embrace. Cause in faith you restore us.
Atong makita sa daklit nining mubo nga video unsa ang kinabuhi sa pagmisyon. Mahitungod kini sa pagpalambo sa pagtuo, sa paghatag bili sa dignidad sa tanang tao. Ang paghigugma ni atong labawng nanginahanglan sa ngalan ni Kristo Jesus, ang atong manluluwas. Pinaagi ni ining maong video atong ipasabot unsang kahulugan sa World Mission Sunday. Pagtukod sa gagmayng simbahan, di ng mga misyonaryo magpaambit sa kinabuhi, magdasig sa paglaom o magpadayag sa gugma ni Kristo ngadto sa mga nawad-an sa kadasig sa kinabuhi, sa mga kabos o nahikalimta na sa katilingban. Human sa dugay nga katuigan sa kalisod o pagpanlimbasong batok sa komunismo, diin bisan gani sa relihiyon, dili sila gawas nun. Ang mga tao sa Mongolia bag-o lang nakabati sa maayong balita sa atong Ginoong Hesukristo o personal nga nakasinati sa iyang gugma. Adunay maayong nahitabo sa among katilingban sukad natugod ng simbahan. Dunay mga kausaban sa among kinabuhi nga nagdala kanamo ngadto sa kaayuhan. Mas malipayon ang among katilingban karon ug makita gyud namo ang dakong kausaban sa dagan sa kinabuhi sa kada usa kanamo. Welcome to Mongolia, ang pinakabag-ong natukod nga simbahan sa tibuok kalibutan. 20 ka tuig pa lang ang milabay human napukan ang komunismo ning abot ang unang mga katolikong misyonaryo nga pari sa Mongolia. Usa kanila ang pinakauna ug bugtong obispo sa Mongolia, si Wenceslao Padilla. Nag-asoy nga sa iyang pag-abot, nakita niya unsa ang kalisod nga giantos sa mga tao. Wala gyud sila makahibalo mahitungod sa Kristyanismo. Daghan ang mga tao palahubog. Ang uban biktima sa domestic violence, abuse, gobyerno nga wala magpakabana sa panginahanglan sa katawhan ug labaw sa tanan, nag-anto sila sa kapitos ug kakabos. Si Jesus nag-ingon kang San Pedro, niining batuha, tukuron ko ang akong simbahan. Ug tingali, kining maong mga pulong, mauusab ang gisulti sa Ginoo kanako sa pag-abot ko sa Mongolia. Ang kongregasyon ni Bishop Wenz, uban sa mga manggihatagon nga Katoliko nga nagsuporta sa misyon, sama kanimo. Ang ningabag kang Bishop Wenz sa pagtukod sa unang simbahan sa Mongolia, 3 ka tuig ang milabay human sa iyang pag-abot. Kung dili patungod sa simbahan sa akong kongregasyon nga nagpadala kanako sa misyon, tingali, dili gud ko makaabot sa Mongolia. Ug kung dili tungod sa mga funding institutions o sa tabang og suporta sa uban pang mga grupo nga nagpadala sa ilang hinabang, tingali, dili kami makalahutay sa misyon. Usa sa mga pamilya sa Mongolia kansang kinabuhi na bag-og dako kaayo, sukad sila makabati sa mayong balita sa Ginoo, mao si Gantolga ug ang iyang asawa nga si Ortsa. Uban sa ilang mga anak nga taga Arvieher. Usa ka adlaw nga biyahe ang gilay-on niini gikan sa ilang gipuy-an ngadto sa Ulaanbaatar, ang sentro sa Mongolia. Nahimamat nila ang katilingban sa mga Katoliko sa Arvieher, usa sa autonoma ka Katolikong simbahan. Human sila mapugos pagbiya sa ilang lungsod tungod sa ilang nasinati nga kalamidad nga naghatag kadaot sa ilang mga kaptangan, umahan ug lakip na sa ilang paginabuhi. Gitabangan sila sa mga Katoliko sa Arvieher aron aduna sila'y maayong mapuy-an nga makapanalipod nila ilabi na sa mapintas nga panahon sa tingtugnaw. Si Ortsa nagsugod pag-apil sa mga kalihukan o katilingbanong pag-ampo sa mga Katoliko human siya mosalmot sa Skills Training Outreach Program nila. Wala ako nahibawan mahitungod sa simbahang Katoliko, pero ako nakita sa akong asawa nga si Ortsa, inigabot niya sa among panimalay gikan sa simbahan, daw mas malinawon siya o kanindot ba sa kausaban nga nakita ko sa akong pamilya. Mao nga nadanisab ko sa pagsalmot sa kalihukan sa simbahan ug dinhi akong natagamtam ang gugma ug kaluoy sa Ginoo nga wala pa nako sugad masinati. Sa dihang nagsugod kog sulod sa simbahan, mas nasinati nako ang walay sukod nga gugma ug pasaylo nga gihatag sa Ginoo kanako. Mao nga nagdesisyon akong magpabunyag. Karon
Makaingon ko sa tinuray nga mas buutan na akong amahan ug bana. Tungod kay nadawat na ako ang kaluoy ug pasaylo sa Ginoo. Mao nga ako sab kini mapaambit sa uban. Karon, kung dunay mangayo sa akong tabang, andam ako kanunay sa paghatag sa akong panahon. Sa simpleng mga pamaagi, dili kami adunahan. Yano lang ang among pamilya, pero niining bag-ong kinabuhi uban kang Kristo, natagamtam namo ang dakong kaayo nga grasya sa Ginoo. Pinaagi sa simbahang Katoliko ang gamay nga Kristohanong katilingban sa Arvieher nabuhi. Matag Domingo, bata ug tigulang magkapundok alang sa panag-ambitay sa ilang mga kasinatian sa pagtuo. Itunol ang imong kamot sa pagtabang, ipaambit ang imong kinabuhi. Kini ang kinatibukan sa akong tumong ug tingwa isip pare, isip obispo, isip Kristiyano. Makiglambigit sa isig katao. Ang atong Santo Papa sagig pahinumdom kanatong tanan. Lakaw, adtua ang imong isig katao. Tabangi sila ilabi na ang mga kabus. Karon ang simbahan sa Mongolia ang pinakabata nga simbahan sa tibuok kalibutan ug ang uban nga mga simbahan nanginahanglan sa atong tabang pinansyal ug mga pag-ampo aron mapadayon nila ang ilang pag-alagad sa gagmayng simbahan. Nagkinahanglan sila sa imong tabang alang sa pagtukod sa mga bag-ong simbahan ug eskwelahan, alang sa training sa mga katikista, sa pagpadagan sa medical centers, balay, alang sa mga children with disabilities, ug alang niadtong walay kapuy-an. Unsa ba ang kinahanglan aron mahimo sa simbahan ang iyang gimbuhaton sa pagtabang sa pagpangluwas sa katawhan sa 1,150 nga mission dioceses sa tibuok kalibutan? Ikaw, pinaagi sa imong mga pag-ampo o sakripisyo. Ang pagsaulog sa World Mission Month, nag-auhag ka nato o nagtawag ka nato sa pagkamanggihatagon aron kadtong labaw na ginahanglan ang mga dinaog-daog, mabayaw nato ngadto kang Kristo Jesus ang atong manluluwas. Igsuon. Kung gusto kang mobulig o matabang sa kapunungan alang sa pagsangyaw sa pagtuo, aron sa pagtubag sa auhag sa tong Santo Papa Francis, sa pagtabang sa tanang katawhan, ilabi na ang kabos sa tanang kabos, ang mahuyang, ang mga sinalikway sa katilingban. Ang imong ipadala nga kasa alang sa misyon, makatabang sa pagpalambo sa kinabuhi sa daghang mga tao. Ipaabot kanila ang imong kaluoy ug ang kamatuoran sa atong pagtuo sa tibuok kalibutan.